si Ami. Huwag kita ni Ami, Lin. Tarit. Tumboy. Si Brad. Dumating ni si Brad. Ha? Si Brad. Dito sa Brad. Ay, napakapatay si Brad. Nanay yung pay. Kita si Linlin. Nakita na ako. Nag-amak-amak. Aloy. Ang kalang aloy. Lamig-lamig. Oh, wait. Wow. Ngangalin. Wait ni mo ay. Modal sa imo. Ala inita oy. Sige, tanong sa... Lang ha. Continue man ni video. Continue. No! I'm so, I'm likiw. Nana, number day? Yes. Ibutan na day SIM day. Ikaw ra jud akong... Dili siya mo. Dili siya sa imong cellphone. Ngano man? Kaning kang inday, dili mong set. Ngano man?